simrang hilin eh. Ning sa tanan madung buntag, madung adlaw sa tibuok kalibutan. Salamat Lord. Abot niya punta ron nga oras karon di ay padung ko sa ubay. Kaya ato ko sa Emilio. Ay manong kuno na ko i-repair para laboratory magpa-ultrasound dai ko karon. Mga koy naghangdagway. Daghang salamat sa mga nag message na nga ultrasound lagi kuno basta-basta og mo ina magtambaw pero ahang ginom tambaw usa to ka klase antibiotic to palas UTI wa mo ko nagtumar bisag unsa isunod ra man to nang si doktor bali si Bindis napadugtaman sang hapon ang gitubar nga antibiotic karon doon ko dun Emilio si pa-violet niyon kasi ako yung kauban kaya pa ko na kayahan na laman kaya kinsa may uban ang kauban o na nga hinihinay na naman ko ron yung kamot kami to yung maning kamot kaya hindi magpalutuluza parang di maingin nga na manginingin na nga nagkuan ako ko nag-imot-imot ako na ko iimot-imot pa dahil ning atang balatian ako di man ko magpudyo basta wala mo dibati kahit magjuputtanan di man ko maglubog na naman di man dito makaya mutong agin si mana hindi dito naglubog pag ako tambal ito ma madong ko kubay doon Emilio nagtabanan ko sa Ginoo lawas ang lakaw kaya bisag hadlok ko mang iisag-isag gagang hadlok mong ko kaso karon pa kumusuway og ultrasound whole abdomen na ultrasound Samahan pa? Exam ha, bawal ka kung iwan. Para doon sa asa di ka na? Exam na ka? Ha?
Kamunggay, di banjusan ang gihabon ni banjus. Di na pamitamang sa kanang lungsodaan kay sugod naman sa singot. Naligo na dyan sa singot. Pag abot na mo din ha, wa na siya nagtuon. Andiyan ko pa, o musuog kang duha, huna-huna, atong mga bata na bili. Wa po tayo kwarta. Alam kung nagkaroon. Among gaya na No, nakaluwas. so nanguli na eh. And kung mabalik naman pag-check up kung pananglitan ang sa resulta, nawa magiging hilanat. Sa kamunggay. Oo, kamunggay ra dyan. Dahon sa kamunggay. Oo, epektibo. Kamunggay. Kanang dahon sa tuba-tuba. Ang kinggod. Naghaplak sa busan. Ang kumutan, mga pino lagi. Amo, naluto. Tanong siguro grabe sa mga tanong. Na baka ridok ko. Dali ba? Nasa lang mo ha. Mga dyan po ay. Tuwa. Wala pa po nagalaw. Bunig, madubuntag. Salamat Lord. Nadapag ko sa pajag. Bitaw, sang lakaw hapon, katong hang ultrasound. Ako maka-update gabi pag uli kay gabi ina. Taas ko giadtuan gapon kay sa ubay Don Emilio. O amdi schedule og ultrasound na naman iingon na adto na ko lupugos kandihay man niabot ko kandihay. Nakaabot kandihay gapon mga alas 11:30. Ang daghanan nagpila. Sa madugaling kay nabtan gyapon ko, nakawali ko gabi mga alas 7 na. Tungod kay daghan kadto na ultrasound dito. Alas 4:30 na pag doktor nagsugod mo nang ang daghana mao nagabihan ko uli. Katulad ng basa sa ang result, daghang salamat sa inyong advice. Hapa ni pabasa og doktor unja. Kaya nga maning nga ipabasa mo dito na pag-istorya sa katong ultrasound. Nakahila ko na minaw kay yun man siya nga nakunoy bato sa bato sa kinakuloy bato. Manong hila ko na minaw pero haraman nangisog laman dito paguli manang message ko probinsya na si Zahingon nagpabasa sa ang result dya pagabot nas bahay di mapos brami itong libasa manang ipabasa palin ng doktor karon man lang tambagan nga mao na dahil akong ginan nga basta kung nakuha ko na sa pagluto-luto sa magluto-luto ko pwede man ko bukaan sa hangluto igo raman ko mutis kadagat di ay naglibog na sigang utok ko panahon na sa paglakaw din agapon
sa tayo depot ila di pangipat-check up. Ang lakaw gapon lagi mo nakasud mo ko sa milyon nakakita po kung kabal ka rin sa kay bawal man muna karon pudong na pugoon sa doktor pabasa na po ito na ang result sa laboratory sabunang dengan salamat sa itong tambag ang sigang natang hagot nga buhaton nga hagot nga pag-ambos Ginoo manalangis Ginoo magpasalamat kaya nga basag naman nga ni natang abot atong bulakyan pasalamat gyapon tas Ginoo hagot nga pagampo na lamang tang tanan mga igsoon para karon natin mga batian so Julie si Rami mga nakay si Gigi hindi ka na naoperahan wala itong buhaton hagot nga pagampo ta tanan manalangin tas Ginoo nga tabangan taw ug hatangan tas kinabila-bila atong ginikanan hatangan pa sila taas nga kinabuhi mag-uman patang tanan mga managsoon ug kaawas atong ginikanan pamilya laing bisan pag nabuhi agaban bisan pag natay dahang bisag natay balatian bisag wa tay kwarta o naaman ampo gyapon tas Ginoo ay naghawid sa atong kinabuhi. Bunha dengan salamat sa nag-advise sa nagkabasa sa ahang laboratory. God bless yung tanan. Salamat. Amping kanunay.